So maing buntag Pilipinas, maing hapon Texas. So igsoon uban ko karon sa ato ang gamay nga devotional. So akong i-share karon mao ang akong verse katong gamay pa ko. Salmo 23:1 nga nagingon, si Jehovah or ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay makulang kanako. So kini nga verse igsoon mao ang Salmo ni David, no, nga kung atong makita ang kinabuhi ni David didto sa 1 Samuel nga nag-ingon dito nga si David, no, ang iyang kinabuhi na peligro mao nga nagtago-tago siya sa mga langob, nagtago-tago siya sa mga bato sa kabungturan tungod kay si Saul grabe kaayo ka determinado nga ipapatay siya, no? So pero si David tungod kay ang iyang pagtuog pagsalig sa Ginoo grabe kaayo na wala siya nahadlok, no? Wala siya nahadlok, niingon siya ang Ginoo mao ang ako magbalantay ug walay makulang kanako. Kung atong makita sa verse 4, no, sa Salmo 23 verse 4, ingon didto nga, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me, no? Mao kana ang verse ni David, no, nga nakahatag kaniya og kanang kadasig nga bisan pa og ginagukod siya kay ipapatay siya ni Saul, wala siya nahadlok igsuon tungod kay kabalo siya nga ang Ginoo kanunay nga nagauban kaniya. So igsuon bisan basin og naapog kay kaagi karon nga siguro murag grabe pod, no, pero hopefully nga dili pareha kang David, no, nga murag kanang ipapatay ba. So kung masigon sa man ang ato ang mga kanang gina go through karon sa atong kinabuhi, no, atong hinumduman nga ang Ginoo maong atong magbalantay. Dili ta niya pasagdan, giyahan ta niya, tabangan ta niya sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi, no? So atong hinumduman nga bisan og kanang nangalagad tag Ginoo, dili buot pasabot nga hayahay atong kinabuhi. Kay sama kang David kung atong ma-remember, ang Biblia nag-ingon nga siya mao ang man after God's own heart. Can you imagine, no? Nga man after God's own heart, pero nagago through siya og kalisod, nagago through siya og mga ingana nga mga sitwasyon nga ipapatay siya, no? Pero wala siya miundang pagpangalagad sa Ginoo. So igsuon kung ano na may mga challenges sa imong kinabuhi karon, hinumdumi ng atong pagpangalagad sa Ginoo, aduna gayoy kadaugan kay gidaog na ni Kristo Jesus ang ato ang mga kanang mga problema, no, gidaog na sa Ginoo tanan kay ingon siya, no, nga ang tanan iya nang gibayran, no. Busa igsuon tawag lang ta sa Ginoo sama kang David, no, mudot-dot ta sa Ginoo og diha ta niya mangayo og tabang, no, kay ang Ginoo ra gyud ang makatabang nato igsuon, wala nay lain, no, wala nay lain, ang Ginoo ra gyud ang makahatag natong comfort kun ang kinahanglan tag comfort og bisan unsa pa na ang imong gikinahanglan